Welcome ug mayong adlaw mga Suroyan. Karon ubani na sa kuninyo atong suruyon ang vegetable basket sa Cebu, ang lungsod sa Dalaguete. Ako si Matt, dinhi lang sa atong programa nga para natong mga laagan nga ganahan og hilig kayo mag Suroy-Suroy. Sa habagatang bahin sa Sugbo, nahimutang kining usa ka 16th century town nga abunda sa KABILIN, GASA sa KINAIYAHAN ug mga tawo nga MAABI-ABIHON. Mao kini ang lungsod sa Dalaguete nga sikat usab sa pangahan nga Dalaguete. Ang lungsod sa Dalaguete nahimutang mga 2 ka oras gikan sa syudad sa Sugbo. Mamahimok ang musakay og bus o pribadong sakyanan kung ikaw gustong mobisita dinhi. Welcome to Dalaguete. Our town is very famous on vegetables, no? Ini gitawag og vegetable basket of Cebu. Mahimo po ni siyang summer capital of Cebu kay ang among kabukiran dire, especially in Mantalungon, is the #1 vegetable producing place sa Cebu. Ug ang iyang klima mura sa bagyo. Daghang ma-enjoy dire, daghang ta makitang mga nindot nga mga lugar, no? So, again, welcome to Dalaguete. Sa dili pa nato libuton ang lungsod, ato nang subayon kung diin nakuha sa lungsod sa Dalaguete ang pangalan ini. Tara, bisitahon nato ang Barangay Ubong. Kita mo ning dakong kahoy nga nasa kong luyo, mo ni ang Dalaguete tree, o kibaba mo dinhi nagagikan ang pangalan sa lungsod sa Dalaguete. Kining Dalaguete tree, kansang scientific name, Ficus benjaminalin, oy dapit din magtigom-tigom ang katawhan kung adunay economic activities. Ang Dalaguete adunahan kayo sa mga karaang struktura. Busa dili ta maglangay, ato nang sugdan ang pagbisita sa ilang top 13 heritage structures. Ato nang sugdan dinhi sa San Guillermo Church. As per record, 1690, atong San Guillermo is a part of the Vesta of Carcar. By 1711, this became an independent parish. The Reverend Father Juan Chasel mo ginagatukod nini nga atong simbahan. In terms na sa ato ang mga bato nga gikan sa dagat. Natungod nini ang atong mga tao din sa Dalaguete since then nga nakita nga ilang pagka-religious. So kung makita nato atong simbahan karon nga niya karon, no, 1802 nagsugdan, 1850 something like that, murag kini ni ang belfry. Wala na siya madungan. So we the convent 1842 ang makita diha. So nahina-hina na si nato kung tungod sa gugma sa mga tao. Makita nato, masuroy nato ni tanan sa sulod, no? Dinhi sulod sa simbahan ato makita ang nindot kayo nga mga ceiling paintings. Kinahanglan yun siya nga preservahon. Kinahanglan yun siyang andaman, no? Kung sa may mga uba diha, kay kung saan malang mag-uba di siya o walay magtagad. Sa bahandi, sa bahandi ni sa Dalaguete. Nun. Pride ni sa Dalaguete. Pride of Dalaguete. Sa tuong bahin sa simbahan, nahimutang kining rectory.
Mao kini ang San Guillermo Convent ug sukad pa sa una mao na ni ang official residence sa mga pari kung sila maasahan dinhi sa Dalaguete. Usa kini ka typical Spanish era structure nga gama sa bato ug kahoy. Natukod kini niadtong tuig 1832 ubos sa termino ug pagdumala ni Father Juan Alonso. Sa pikas bahin nining simbahan, atong makita kining octagonal 3-story belfry nga gitukod gikan niadtong tuig 1850 hangtod 1860. Luyo sa belfry, laing heritage site ang ato makita. Dinhi kilid sa simbahan ato makita ang osaryum, mao ni ang first cemetery dinhi sa Dalaguete nga gitukod pa panahon sa mga Kastila. Gawa sa ilang makasaysayanong simbahan, makita ang ilang maanindot nga public plaza o makita nimo dinhi ang ilang heritage well. Sulit gyud ang imong pagbisita sa ilang public plaza kay makita sab nimo dinhi ang maanindot nga kadagatan ug matagamtaman usab nimo ang preskong hangin. Gawas niya na naasad nahimutang dinhi ang ilang watchtower. Then pwede kang mutambay kung ikaw gustong magpahangin. Laing struktura ato makita dinhi sa Dalaguete, mao kining Poblacion Watchtower or mas naila isip Bantay Muros. Kining mga watchtower, nagsilbi kaniadto nga first warning line of defense batok sa mga muros. Karon makita nato nga ang upper level niini gi-transform na og pavilion-like structure na kini ug nagsilbing landmark nga gitawag sa katawhan sa dapit nga kiosko. Dili lamang kana mao, makita usab ang St. Mary's Academy of Dalaguete. Mao kini ang St. Mary's Academy, ang first Catholic school dinhi sa Dalaguete na tukod panahon sa mga Espanyol. Natukod kini niadtong tuig 1925 ubos sa pagdumala ni Father Roberto Sarmiento o Father Pentong. Sa atong pagbalik, atong bisitahon ang Archbishop Manuel Salvador Museum. Malingaw kagayod nga mobisita sa lungsod sa Dalaguete, kay ubay-ubay nga heritage sites ang imong makita. Dinhi gapon sa poblasyon, makita nato ang Archbishop Manuel Museum. Kini mao ang ancestral home sa magtiayon nga si Telamon Osorio ug Ursula del Mar Sandalo. Usa kini sa labing karaan nga balay dinhi sa lungsod sa Dalaguete. Kaning museum na nangalan namo sa Archbishop Manuel Salvador. Patay naman ang among angkor. Mauni siya si Monsignor Salvador. Mauni. Kani siya. Kani ang iyang amahan, inahan. Kani mauni among lulo ug lula. Kini maong balay nagsilbi usab kaniadto nga puloy-anan ni Monsignor Manuel Salvador, kanhi arsobispo sa SUGBO nga lumad nga taga-lungsod sa Dalaguete. Kung ikaw musuri sa Dalaguete, sulit gayud ang imong pag-anhi. Kay daghan gayud ang nindot ug makasaysayanong dapit ug mga istruktura ang imong makita dinhi. Pipila lang kalakang gikan sa museum, makita nato ang monumento sa atong nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal. Kini ang sentro kung adunay recreational activities ang maong lungsod ug karon gihimo kining symbol of peace and unity sa Dalaguete. Atbang sa monumento ni Rizal, maong Casa Real. Kung mobiyahe ka paingon sa south, makalingi gyud ka nining nindot nga edifisyo. Kini ang Casa Real o Balay Lungsod. Kini ang seat of government sa Dalaguete, sukad pa sa panahon sa mga Kastila hangtod karon. Lulusab sa Balay Lungsod, maong Crispin Almagro Ancestral House. Kauban na to karon ang Venerable Matriarch dinhi sa Dalaguete, ang former mayor Conrada Dading Almagro. Saksi gyud si Ma'am Dading sa history sa Dalaguete kay tungod iyang naabtan ang panahon sa Espanyol
Amerikano ug mga Hapon. Ug hantod karon sa iyang pangidaron nga 95 naara gyapon siya dinhi sa lungsod sa Dalaguete. Ikaw na. Gugay na gigayo mo. Panahon pa sa Hapon. Kining balayag ipinag-iya nila ni Don Crispin ug Doña Paula Osario Almagro, distinguished leaders ug philanthropists sa Dalaguete. Kining balaya saksi sa mga special meetings nga gipahigayon sa kanhi mga presidente sa nasod atol sa campaign salvos. Kanusakha natukod kining Dalaguete Central Elementary School. Ato ka na mahibaw-an sa atong pagbalik. Sama sa ubang mga estruktura sa lungsod, makasaysayan nun usab kining Dalaguete Central Elementary School. Ang main building sa maong tunghaan usa ka gabaldon type building. Nagisugdan og tukod niadtong tuig 1914 ug nahuman niadtong tuig 1916. Kini mao ang unang public school panahon sa mga Amerikano ug nagsilbing headquarters sa Japanese Army niadtong ikaduhang gubat sa kalibutan. Laing heritage site kining ubong watchtower o bantayan sa hari. Kung ang Bantay Muros Watchtower nga nahimutang duol sa plaza ang first warning line of defense sa lungsod, ang ubong watchtower mao ang second warning station sa lungsod niadtong unang panahon nga gitukod ubos sa pagdumala ni Father Julian Bermejo, isip proteksyon batok sa mga Moro raids. Kini natukod niadtong 1700s hangtod sa 1800s. Ug usa kini sa tulo ka mga watchtowers na makita dinhi sa Dalaguete. Dili lamang sa poblasyon makita ang mga heritage sites, kay kung ikaw mo biyahe sa bukirang bahin sa Dalaguete o sa di pa kaha maabot sa Barangay Mantalungon, moagi una ka ni ining Paling-Paling Road. Mao kini ang Paling-Paling Historical Road. Importante kayo ning kalsadaha kay maulang kini ang nagsumpay gikan sa lungsod paingon ngadto sa 16 ka mga barangay sa bukirang bahin. Tinuuray gayong malingaw ka sa mga heritage sites dinhi sa lungsod sa Dalaguete. Ug dili lang kana mao ang atong makita dinhi. Aduna pay daghan nga nindot nga mga talan-awon nga angay gayong ikapasigarbo sa mga Dalaguetnon. At ang iunya sa atong next episode, dinhi lang sa Suroy-Suroy.